pre. May saging mo, pre. Dili niya akong daoy. Sadahan ni doay. Salamat niyo, pre. Ay ginamos. Salamat niyo. Kay nanawag mo sila nga darong ginamos. Saan kayo nga ang ito? Oh, gayo. Kay Lapor ba? ako hidlaw doon saging kay sa mga probinsya sa Bohol. Mao gani imong panginabuhi dito, saging. Buntag saging, mao pag gabi saging lagi mo. Mo na nakatug bagal kay likod. Mao di ka, pre nga. Imong lawas ni Berkardaba. Gabi hatan nimo eh. Sino bitaw? Dili sa doy. Ha? Ikaw ba? Kana gani imong saging oh. Aw. Kana gani imong lawas oh, mga saging. Ano man? Amang. Kon. Punggo. Siya, kain takdan sa temen ni Kuya, Boy. kuya sa istorya ng amang ni matuka. Ako di ko kamo minamang. Isod ka na pre. Sinya sa amang. Isod kayo. Isog lagi. Isod rin. Kon. Mataka lang na sinyasan eh. Yung na amang iyo. Apa niya? Apa. Apa niya? Apa niya? Papi! Kaon galing ko di ako pinalit. Ilahan ni pinalit. Sino, pre? Ha? Sino? Ako kawan lagi. Ha? Pinsan ko lagi. Oh, lagi pre, makita ni lawas ni pre. Ako nag-ingon ng lawas sa Berkardaba. Kaya ko ko. Imo ron ako lawas yung batay. Wala lay kwenta na imo ha? Dili rin. Mani ka, pre nga. Saging kon ba? Ano saging ah? Saging Berkardaba. Dili. Wala ilay saging. Punuan sa saging. Oo. Naman sa kadiri sa mong barkada. Di kay nabo na dadagin ni saging sila ba? Nagdag-saking unya. Wadyo ka nag ato sa ato nga. Dai ka kabulahaton. Unahon jud ni may mong barkada. Di good. Sa likod. Taksa naman pa trabaho ko. Takso. Ya. Taksa rin mo katapok. Pre. Pwede. Dire magstorya ta oy. Kay wala ko kasabot ani atong relasyon. Agi sige, way problema na. Pre, pwede mo. Ya, isang kadit pre. Istorya naman may istoryahan pre. Sige pre. Sus ka ba, pre? Dam saging pre. Sige, way problema. Naunahon jud. Dili mo na akong gasto. Ang barkada no. Kaysa tuwa dito nga nay daghang bulahaton nga to na pay mga bata dito nga nagsige og tuan dayak. Sige mo ang kuan ko. Eh, Nga ikaw nagsige ra kag happy diri nagsige ra kag isa ka semana, Tambay? unang kaadlaw, trabaho ko na walay pahuway. Mo nang ang Domingo, suot na ko diri sa kuan. Total, muli. Huldi mo ari jud ka diri huldi. Siyempre. Siyempre na huldi. Total, muli na ko. Liga sad nimo no. So man di. Mao na ingon nang istorya ha. Dili gyud na pwede nako. Ako wa naman jud ko nakasabutan ni atong relasyon. Amang nini di. Nya. Ako pa nino, muli na lang jud ko sa mua nimo. Ato na lang ko sa kong ginikanan, pauli na ko sa mua. Kaya wala ko kasabot jud nimo. Naglagot na jud kay ko tanan. Grabe ha. Maura na hinungdan. Ubiya ka. Basta, wala ko kasabutan ni atong relasyon. Pauli na ko sa kong ginikanan. Wala sige. Balik dito sa imong ginikanan, nagpadako sa imong kabukagan. Biyae kining lalaki nga nagpaburot sa imong tiyan. Burot pre. Huwag man lagi. Puro ikaw man burot pre. Hala sige. Balik dito sa imong ginikanan nga nagpadako sa imong tiyan. Si tiyan. Kabukugan. Wow. Yum sa tayo. Hala sige. Balik dito sa imong ginikanan nagpadako sa imong kabukugan. Ayaw sa! Tiyan ang last word. Excited kayo mo. Mahak ko po eh.